daghag broken family karon nga mga kabataan nanganduin taon sa gugma sa ilang mga ginikanan. Kanunay sila naghandom sa ilang pag-atiman, uhaw sa pagpangga sa ilang amahan ug inahan. Unya naapoy daghan karon nga mga kabataan naatuod sila sa ilang mga ginikanan. Kanunay unta nila silang makit-an pero wala nila nabati ang ilang pag-atiman isip ilang mga ginikanan. Uhaw gyapon sila sa pagpangga sa ilang amahan ug inahan. Susama ra gihapon og broken family ang ilang kahimtang. Apantiman kung ang inyong ginikanan manggani nagkulang. Naa atong langit nung amahan nga dili ninyo magkulang. Kaya niya pulihan ang gibati ninyong kahawang. Susalig lang, naa kaniya ang inyong panabang. Inyong mga luha kaniya dili masayang. Na-fail na niya karon ang inyong kahimtang. Kupot lang iyara kang ipahimutang. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless. Ulo ni dahili amin